Mga igsuon mayong adlaw kanatong tanan. Karon adlaw na usab nga Martes, Pitsa 7 sa bulan sa Nobyembre sa tuig 2023. Ug karon mga igsuon aniya nakita sa ikakatluag usang nga semana sulod sa tuig. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ebanghelyo kinutlo gikan sa basahon sumala ni San Lucas, Kapitulo 14, versikulo 15 ngadto sa 24. Usa sa mga tawo nga nagtambong sa kananan, nakadungog niini ug mingon siya kang Jesus, "Bulahan kadtong makatambong sa kananan didto sa gingharian sa Dios." Sa Jesus mingon kaniya, "May tawo nga naghimog dakong kumbira, ug daghang mga tawo ang iyang gidapit. Sa pag-abot na sa adlaw sa kumbira, iyang gipadala ang iyang sulugoon aron pagpahibalo sa iyang mga dinapit nga andam na ang tanan, apan malibad ang tagsa-tagsa kanila. Ang una mingon sa sulugoon, nakapalit ako yuta, ug kinahanglan nga susihon ko kini, pasaylua nga dili ako makatambong. Ang ikaduha mingon, nakapalit ako 5 kaparisan nga baka, ug paingon ako ngadto aron sulayan sila. Busa pasaylua nga dili ako makatambong. Ug ang ikatulo mingon, bag-o pa akong gikasal, busa dili ako makatambong. Tungod niini, mipauli ang sulugoon o gisuginlan niya sa tanan ang iyang agalon. Labihang sukua siyang agalon, og mingon sa sulugoon, lakaw, pagdali ngadto sa mga kadalanan ug sa kasuok-suokan sa lungsod, ug dad-anganhi ang mga kabus, ang mga bakul, ang mga buta ug ang mga piang. Wala madugay, mingon ang sulugoon, Sir, natuma na ang imong sugo. Apan may bakanti pa. Busa ang agalon mingon sa sulugoon, lakaw ngadto sa kadalanan ug sa kasuukan nga gawas sa lungsod, ug paanhia ang mga tao aron mapuno ang akong balay. Sultihan ko kamo, walay usa ni adtong una kong gidapit nga makatilaw sa akong kumbira." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Dalaygong Amahan, salamat sa pagpukaw kanako sa matag adlaw. Sa matag bukas sa akong mga mata sa kabuntagon, gihatag nimo kanako ang imong gasa sa kinabuhi. Tinuyugan sa bag-ong paglaom, o grasya nga nakita pa nako ang pagsubang sa adlaw. Sa dili pa nako sugdan ang akong adlaw sa panikay-sikay, pasaylua in taon ako. Langitong Amahan, sa akong mga sala, hatagi ako sa imong kaluoy ug pasaylo. Giyahi ako ug tagay ako sa saktong kaalam sa tanan nakong gimbuhaton. Iiway ako sa kasakit ug kasamok. Tabangi in taon ako nga makita ang kalibutan pinaagi sa imong matang maluluyon ug tuguti nga mahimong panalangin karon sa imong katawhan. Tuktuka ang ilang dughan ug buligi sa imong gugma ug grasya. Sa ngalan ni Jesus, akong giampo ang tanan. Amen.